So hi mga kaupaw, nag-una ba usapang camera pit, buto-buto ng dughan. So hi mga kaupaw, so na-stranded mi diri sa kalangitan. So kay wala pa ang among service. So kami sa kabayot. Si Ivan na siya makirol. Shout out di sa iyaha. Ha? So mga ligo na mi sa Kinura. Kinura ba? Pindon Takunuhan. Ay, shout out yung musikat sila. So nagpaabot mo sa isa ka motor. Kadugay kaayo, so nalangalangan sa jud. So subscribe ko ninyo, Lowe Man. si dili sa lagi mag-shout out diba kay di pa ta masika. So muna si Lowers. Masampit. Si Papa. Si Mama. Ay, kasama. Si Mama. Bye. Igo kayo. Bye-bye sa So hi mga kaupaw, so nanami diri sa Kinura guys. So grabe ang wait lang, ay pagpasok ni. Grabe ang story kay nasaad ni. Nalahos mi sa among giadtuan. So lagi inagsi man akong sister. yung ipangalan So Bisaya birthday siyang anak guys. So mo na nangani mi diri. Madam kay na muna ako sa car. Wala man So yan na guys. Ang viewers kadag ko kayo. Magbayad ni unya og entrance. Tagpilang entrance. Hello. Hey, So entrance. So ato hangyon ba kay lima matabo. Pudi hangyo kay 20 lang ni kada man mi. So among i-try og hangyo guys kung makahangyo ba mi. So let's go. Camera anak call. So taba mahangyo taba. Mahangyo sa mijay. Among i-try og hangyo kung mahangyo ba lima ka buok. So let's go. Mahangyo ta. Kuha na lampit. Amo tong kuya. So, pila entrance dete. Pila entrance. Oleh hangyo. Ay. Agay mga kaupaw, dili siya mahangyo. So, 30 yun siya. Ba man inyo? Wala ka ilo? Oo, kato na. Te, sumante. Tulog. Di ba may kabuok, te? Wala tayo sa ilo, te? Ay, kato na kailo.
Ay, kubi. Ay, ati Pino. Happy mana? Nga, hape. Nga, hape. Salom ka ba ako kang i-video? Salom. Salom ba? Give me some.